Kung dili man kita para sa usag-usa, hinaot ko na sa next nimo nga ka-partner, mahatag niya ang mga butang na wala na ako mahatag. Gusto lang na ako isulti na dili binuang ang akong gugmang gihatag diha nimo. Gihatag na ako o gipakita na ako ang gugma na the way kung unsa ko muhatag o gugma o magpakita tungod sa mga butang nga wala nato masabtan, wala mag-work nga atong relasyon. Pero akong iampo na sa next person na imong higugmaon, I pray nga mahatag niya ang mga butang na wala na ko mahatag.